Is di ako karon dere nag-inusara lagi ako rang isa din yung mo bahay karon dire. Gahapon nag-attend ko og alumni namo reunion ba. Grand alumni mo na itawag grand alumni. Gahapon human. Gani haga pa rin manunta pero na ko katambong. Na ako mga kauban, mga batchmate sa batch 93 ni nangaligo sila dito sa Paradise. Wa jud ko kauban kay sa mga ako mga lagi pagi saligan dire caretaker mo ko aning baya ba kun uban na ning mong ex-mayor taghuat lagi ko kay ato nangaging mga buwan dito sa Maynila tulo ko ka buwan dito nag-welder ug duha ka buwan naglibor ja kini humata lagi di naman kaagwanta o kanang welding basa aso mo nang nasunog ang nawa ko na kay pag sunglass raman ko di man ko magtabon sa kuan lagi kay kiniling sington ba di naman ha makiklaro ang kuan nga naghawid ang akong pikas kamot sa maong kuan kay sa taas mi nag kanang gapulwib o kanang mga trusses tubular si Parlian tungod mo to ang pagka from September to January mo to nga ni bakasyon ko to January pista sa Tagdaan. To guys nga ni suroy man pud ko lagi diri kay Lunes pud makit-an ko sa anak ni ex-mayor diri ba Boslon kato sinang susan nga sugot po kuno ko uban-uban na ni siyang tatay mo to nga ang yun na pud natgo ko ticket para balik pero barko na to para balik din airplane kay nag-airplane man ko gikag Manila paingon diri sa Panglao mo to nga nakauna na ko no akong gi-operan nga og taga sildohan ko 5K game na kay 600 ang pang adlaw dito sa Manila sa Marikina City kabayad lang ko sa Pag-ibig okay na mo to guys nga gahapon nalanganin ta kong tuambong dito sa alumni pero mo pa mapudsukad nga ning atin ko kay ni-offer ko ako'y modungag kay abi man ang kanang daghan nga mga membro nga gamay ra man ipod duha ka ganta nga akong gidungag okay ra naman po ni pledge so litson dili isa ra ka litson sorry duman ni pledge pag ng kwarta na mo itong gipalit og litson ay itong among batchmate isang gikas USA Marilyn Madonna naghan man tito riyan nagkon tabang-tabang ba Margarito Cagas na uban pa so ana na hama ilhi basta kay daghan ni pledge mo to nga ang treasurer raw gitabang-tabangan nga pamalit og foods mo to nga bugas na lagi pangita gapon mo to gidungag na og dito sila sa akong classmate sa una nga si Sir Noel Pakatang mo karon niya ko dire kay wa naligintan po kay update ini nga take to kung kaning mga vlog napuwa na niya ang kuan kiniliging kabisi gikan nag-ani nagbuhat mi dito na awanan pag mi sus nagikas init na palitag uwan mo ni giubo ko mo na resulta ng ubo karong sipon excuse me morning gahi ang kuan kay duha ka adlaw na uwanan ko sa pagbuhat na uwanan na pagugapon katong gisugo ko kuwagyaw dito sa lama plus gahapon nagpalit mig kuan ako kadagandagan kay kiniliging tigta all around ano ni karon guys medyo ko lang ika vlog karon video na namatay sista dia pwede ramin tamo ba hangyo na yung tampo ko ninyo nga subscribe ko sa YouTube channel ano pang daghan po ni hangkuan subscriber
Di paliginton sikat di pa sus naghanag ko ang lagi di pa tagwapo di pa sikat wa pa'y kwarta wa tay mga kamera nga mga layo ra jud tas tinuod sa mga vlogger nga ni asenso na sila kay sugdado na muna akong pagkatao matug-an jud ko sa tinuod nga daan pa sa bata pa nga kugihan jud ko anis madlokon ko kanang mga binuang ba kanang hilabot mga awat sa padya muna dili ko kilkilan mo na nga akong mapuy ay an murag musalig ba kay di mo po ko mo po nangawa nila di mo po ko manghilabot kagamay butang sa mo na sus mo na daan pa jud ko sa bata pa tinaworon jud ko ako'y saligando sa akong mga parents sa una mother o gahong tatay sugonon tugay kabaw lubok dong kausos all around mo na nga nag-eskwela lagi po ko mo na nga overage pagi undang-undang elementary enta apil man ako reunion pero amo ko graduate grade 6 duha ko katuig dito mo Garcia nag primary duha ko katuig na grade 4 grade 5 diha sa Cervelo Central Elementary School muna naka t-shirt lang po ko kay souvenir kay ni hatag lang po ko para t-shirt ba ya wa po ka atin ni atong kuan kay atong 19 wa kay busy po na rin kay lisod po bijaan ning bayan ni kay nangabot po bisita sa anak sa akong ipuyan dire pa sila natog dire ano manang kuan siya ko tiyaga lang jud ko dire ano ako gahapon wa gadyo ko ka prepare ako ka ilis ang pantalon kaya nga dato dong agro hindi mo din mahimo dito mo tambong ba kay malingaw po ta nga himamat sa atong mga classmate yung mga suod sa ba mababae man og lalaki mga close ba ano kay himamat siya mini pulis na karon si Susan Alolino uban pa nga daghan dito mga Gloria Salisi si Victor Tusoy si Pisto Botron Botron to Seryo Bakisa ang mga friends ng mga suod ay pa mga babae daghan ya ka Norenda Dra daghan ni Marilyn Daguplo na si Ma'am Ajing si Ma'am Nalena nagkatambong kay nagpilin siyang papa kay na tambong kasal sa mga igsoon mo na nga hanang pagkagabi wala na lang kumbalik niya uli na ko dire kay wa man lagi tigikay dire hikay po mo lamba mo all around ba ug mao rin dyan akong ika-share ninyo karong video na hinaut nga inyo yung tabong tabangan okay basin ra ba madungdugangan na ako ug salamat ninyo guys hinaut nga hatagan taga-Baskog Pirmi dili kita mo biya sa pag-ampo sa Ginoo pagpasalamat maro gini atong gabay sa inadlaw natong kuan wa man tay basa-basa Biblia pareham siya pero at least nga madlukon ta sa pulong ba sa Ginoo kanang gidili bitaw nga kuan kanang gidili sa Ginoo mura ta na katuyuan nga madlukon ta kay kalipay kahimut-an jud sa Ginoo kani nga nang madlukon ka nabitan na uban nga wa di madlok sa mga kuan maghugoy-hugoy barkada niinom sugal unsa pa diya daghan mga kailayan ba hindi mo nagingon ningi sa Ginoo nga moabot ang panahon nga magkagidlay o sa pagmatarong kaning kalibutan na kung gusto ka mutaas ang kinabuhi magmatarong kaya nabitan na sa Salmo 21 gantihan ko ikaw taas nga kinabuhi mo yung ending pero sa intro na ang Diyos atong tigpanalipod ang mudagom sa labing halangdon ang mga pabiling ubos sa pagbantay sa labing gaman ang kaingon sa Ginoo ikaw nga akong Diyos ikaw taas na guys mora kini pasensya na mura na tipas-tipas na yung topic dili kita hanitipon mo ng story ba okay bye bye ninyo good night thank you